Mga kapuso, anana sa sulod sa Philippine Area of Responsibility ang low pressure area nga ginabantayan sa pag-asa. Ulahing nasiplatan ang maong LPA sa gilayong 870 kilometers silangan sa southeastern Mindanao. Matod sa pag-asa, gipaabot nga moduol kini sa Eastern Visayas o Bicol Region. Posible sab kining mukusog og mahimong bagyo ugma nga tawagong bagyong Aghon nga mo'y unang bagyo sa PAR karong 2024. Ulanon sab ang pipila ka bahin sa Caraga ug Eastern Visayas tungod sa mga panganod nga dala sa LPA. Posible sab magdala og init nga panahon ug tsansa sa localized thunderstorms sa laing lugar sa nasod. Base sa datos sa Metro Weather, dunay tsansa sa ulan sa Zamboanga Peninsula, Sulu Archipelago, Caraga Region ug Bukidnon. Dunay kusog ang mga pag-ulan nga posibleng magpagbaha o magmugna og landslide. Busa kanunay kitang alerto, mga kapuso.